Boss, unsay problema? Say problema nga dili man ni mao. Siya di mo. Mo man lang magipatanaw sa ko sa picture. Dabi? Lahira gyud di ay. Once makuha ning bayhana, nani kabuhi sa kuha. Dako kay kog salig ni Pax. Guwapa ra ba? Boss, kumusta? Kumusta ang tao na to diya? Hoy. Tuwa. Nagdigaan mo pa. Murag, kadulong na to ba? Kay ganiha ra to. Ay, pabe! Asa mag-ipunin mo na doon? Wala naman kung kailan ni mo! Nakalakot gila na iuli ko ba? Sam ka, oy! Relax lang. Hapit ito maabot. Baklay, baklay. Uy, boss, nana sila oh. May dalang babae oh. Saman. Pax. Tanda na diri sa kong atubangan. Oy! Unsa man eh? Anong dadon man ko siya katubangan? Iuli na ko, bewa kung kailan ninyo ba? Sige, move, move. Boss, dere boss. Boss, unsay problema? Say problema nga dili man ni mao. Siya di mo. Mo man lang magipatanaw sa ko sa picture. Ah, boss! Unsay plano ninyo sa kuha? Unya, wa man po ko kaila sa inyo ha? Ah, sorry day. Dili ka mong toyo. Sanang Pax nga. Palpak di man mauni. Layo ra kay sinaong niya oh. Tanawa ng picture. Mao ba na? Boss, tingana dyan na. Basta bago pa. Abi ba na kog perfect ning tao imong gi. Atag nako. Ilan? Buhi ini Pax. Iuli nag-ahana nimo gikuha. Pangita atong gipapangita nako nimo. Kaning naunga ba o kaning naunga? Dabi? Lahira gyud di ay. Sorry kay boss. Sunod, mo na. Sige na, be! Iuli na ko ninyo! Yuli na dito, lakaw. Yuli na dito. Sige, lakaw.